salamat, tay. 40 katuig na ko ining kalibutan. Hantod ron. Wa jud na ako mahibaw ang hustong tubag. Mano, nga sa kadaghan-daghang butang nga rin sa kalibutan. Manong buwak man jud drawing. Anong bilahan anang mga pante? Gusto. Akong pangutanon si tatay karon na dyan ine. Pamutan sa tay. Saan mo to sa tay? Ato ara. Ise, gabaksing-baksing uroy. Og laparuhon bitaw og batanon, kasara katog. Ahong gawon. Tay! Tay! Ise, labi hirawa ka dyan. Malagpot ba dyan ang imong pustiso anang nimo ha? Ay! Nakoy pangutanan nimo ba? Siya naman po na adong soy. Nahibaw ka bitang ka exercise ta are. Kari ora ni tay, mano man ang mga bilahan anang panty tay nakabantay ka tay? Kanang bilahan anang mga panty ba? Manong doon naman ay buwak tay? Sa kadaghan sa butang sa kalibutan, manong buwak may drawing anang bilahan tay? Mauro day ka na ikalibugan ni mo dong soy. Giingan ta na bitaw ka. Nga suy lalagi arong ka maswito. Ang hustong tubag niya na dungsoy. Mao nang buwak nang gitapot o gidrawing anang bilahan anang mga pante. Kay kanang gitabunan anang pante, susama sa usa ka buwak. Gahuwat og dunay busog nga musop-sop. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.